Itatak mo na! Yes, mga kasama, may adlaw na usap ka na itong tanan. Usa ka malipayon nga adlaw karon. Niini mga kasamang tagbalay nga atong naabtan karon nga mo'y makadawat sa ato mga kasamang brand new radio set kay brand new year mga kasama karon 2024. Okay, mga kasama, ni ay tagbalay. Dugay na daw niwa kapaminaw DXDC. Kani adto mga kasama, iyang paborito ang atong sibiyahanan. Ato pagkakasama sa piton. Ayo! Kalisay! Di nakatubag sa kalipay. Yes, kasi pangalan Kas. Ay, Isabel, sir. Isabel Gabihan. Kabihan. Yes, kasamang Isabel Kabihan. Kumusta man mo diri Kas? Asan ning inyong lugar gani? Okay naman, wala may samok diri, sir. O sa inyong exact Andre location? Purok 6. Barangay 12. Di mapa. Yes, okay. Salamat kayo kay kumpleto imong address ha. Sige, Kas. Among nabalitaan nga wa na daw ka malingaw sa imong kinabuhi ron. Tinuod na. Lagi, sir, kay nagumpa naman sa damong radyo, good sir. Yeah. Wala na ko pagkapaminaw sa akong mga paborito nga drama, sir. Adi ay ako'y kani kayo ato anang atagan o kasulbaran ng imuhang problema Kas, no? Tungod ni ana kay na problema Kas imong kalingawan ato na ng sulbaron ni ana ang brand new radio set magkakasama gikan sa DXDC Arimin Davao. Dawata Kas. Salamat kayo, sir. Hindi ko naman, sir. Kamasahag mo, balik, sir, oy. Adi ay. Kaya nakadawat na po ako regalo sa una, sir, katong grocery. Karon radyo na gyud. Karon radyo na dyan, sir. Salamat yung kaayo. Bili kaniyot lang ayos sa kalipay kay basi di dahil mo ni mutingog noon bidaw be. Ato magkakasama pandaron bidaw. Magandang tanghali sa iyo, Rhea John. Di basta Radyo Man Joel, oh. On board, magkakasama sa media edition sa Kuskus Batikos, di ba? Tingog yung test na. Oo, sir. Di basta. Okay, o sa imo masulti, kaya na magiging kay radio, gikan sa DXTC. Lipay dyan kay ko, sir. Lipay dyan kay ko kay. Wabi ako nag-expect nga katong diri ang researcher ninyo, sir, nga. Ma-appeal ba daay ko? Ay, lipay kay ko, sir, kay makadawat na daw ko radyo. Ay, mao na yun, sir. Natuman yun. Yes, Thank you, dyan kayo sa radyo, sir. Okay, Labi na sa DXDC, sir. Mga staff, sir. Nagwapo ka pa. Oh. Way lain. Dili, sir. Okay. Ako, di ba? Okay. Nakadawat na ko sa una, sir, sa inyo. Ay. Oo, yan. Interview, bigyan po mo, sir. Sige, salamat kay Anakas. Salamat kayo, Anak. Padayon lang sa pagpaminaw sa DXDC Arimin Davao sa mga balita, komentaryo, imasaba, mga drama sa DXDC Arimin Davao. Yes, nagkakasama, lain na po ato ang recipient karon sa atong brand new year, brand new radio set, magkakasama gikan sa DXDC Arimin Davao. Radyo Bandudong Ren Lubosbog, Tatag Arimin. Sa radyo mo!